Hello mga kapobre for today's video. Mga kapobre, mag-prank tag sunog. So, mag-expect na tani sa reaction nilang Inday, nilang friendship, nilang Cookie. Kay karon mga kapobre, ato ning buhaton sa balay ni friendship. So, syempre, diri ta dapit sa kuan, diri ta dapit sa ref nga side yan, ato iyang gasol. So, diri kita sa kusina mga kapobre. Unsa pa ilang mga laing reaction karong adlaw mga kapobre. Basta kay nag-order ko, naabot na ikan sa Shopee. Thank you Shopee. Pero before na ako nibuhatan mga kapobre, so ibton sa nato ang ref para inig-open nila so makaingon gyud siya nga nasunog jud ang wire or unsay na nga sunog kay kanang inig upinon man jud ang ref inig kanang naay mo aso-aso. So syempre napalong ka nasunog na. So, mauni akong gi-order mga kapobre nga naabot na. Nara, ngeng. Oh, nara. So, sindihan na rin siya diri mga kapobre. Ang asura ni siya. Bali, mga may ang gamit sa kuan good. Katubi tong kanang gender reveal. Oh, mauni siya. So, nag-order kog orange kay. Orange man ang kanang color sa to. Price gas ba to? Unsa ba to? Basta kay siya gasol dito unsa ba? Basta kay kamo na bahala sa ana basta kay mauna ni karon akong pagabuhatan mga pobre. Let's go. So here we go. Nanata sa balay ni friendship o di ba? Ninyo kayang balay kay siya man isa kinsa ditong single diha o. Uban ninyo sa friendship diri. Pasulod na bago lagi mo ligo. Sana all, ha? Mabuka gyud ko ha. Saan yung sudan? Ha? Oh, nami diri lang friendship. Diri man yun to. La presko lagi kay kasi. Mara mag-inspired. Wala gani, good dami. Sige, Apare kay gasol. oo. Yati. Nag-utan ka, ship? Wow, kalami isa utan. Aw, tinula man siguro na. Tinula. Charge na tayo kay kanta ta lang dai. Ha? Kanta ta ba man laay kayo wala tay ka sa kanta. Yeah. Wow, tinula with kamunggay mga kapobre. Wala na kay bulad, ship. Si bulad-bulad ngayon unang dalo. Ay, grabe na siya. Wow, kasiksi gud nimo day. Aday nindot tayo kay kagkalo day. Wala gyud nag-uli day. Ako man di kang may-may. Ah, kang may. Siha gud nimo day. Wow. Lasiksi kay si Hinday friendship. Magkanta ta lang dai. Kanta. Adat na ko. Ay, wala na butag ka lang isa lang ka regulars nga pa. La. Hina pa sila. Pangina mo. Dudong dai, nganta mi dai, kinang dua. Isa man na imong ka text dong. Wala yun, palod ay. Sa ulay load. Bago pagi ka nagpalod. Wala yun, napalod ba ko. Gitagaan, gulod dito kahapon. So kung gagaw. Oh, 5 pa man nakaadlaw. Mga di pa man po mo. Dili mo kato na nawag kang Inday unsa day out of sana? At coverage. Na out ka village daw ka day. Out of coverage daw. Out coverage area. Tung no? Kung mawata ko lang Mario, ayaw ko na ba. Enjoy sa natatong tinola. Wait kamunggay. Grabe kalamis kamunggay ang kapobre. Nga nga rin sili oh. Ano sa Fresh kabangko mo, pang pinche? kuwan. Ha? Nang duduwa mo nang uban dana. Wala isa naman. Wala dito di patungan na duduwa. Tinulang kuwan ni siya. Gutob. Gutom. Alay na ka na. Sigarilyo. Taod ano na ni kapobre akong sugoon si Cookie para si Cookie mapasanginlan. Ali ragol kabalo ka mo kuan ali diri. Kabalo ka mo kuan. Tarungan na imong short no. Nagambihas man. Kabalo ka mo. Nagana gud mo sana. Do? Kwarta na dong. Dong. Tanawa, tudluan ka ni friendship kay basin ikaw mabilin diri. Tudluan ka ba on and off? Oh, asa man on ana? Ana on, ang off. Oh, ayaw. Oh. Off. Kabalo day ka na daw. Balo. Suga gud na siga dong. Ay, asa daw? But-buta jud kayo. Sige. Lagot kay ko, but kay ka ha. Mindset day ka diha ha. Karon, enjoy kay sila mga kapobre, kanta-kanta. Karon inom-inom day mo happy day kay mo ha. Sige. Lala mga kapobre. Mintras Inday nag-CR pa sa kusina. Let's go.
Hala, sige, pagkanta-kanta pa mo, sige, inom-inom pa mo. Oh, nangasabligan na nagtubig ng kumandi. Pangutan ada ninyo nang nag-mindset ganiha nga maayo kay mo pereto kaso. Unsa naman naon ni mo shit. Oh, karon di ba? Nangaratol naman tanan. Oh, ang nagsindi sa gasol asa naman ron. Oh, tuara. Oh, nanay gadala karinula yan ay sulod. Ang uban diha dili na mapurmang naong hilak na. Kurente, patya. Malungan na. Music. Uy, Pasiga dong! lang dibuto ang gasol dong. Ha? Lah, ngano man itay? Dibuto ang gasol sip. Ano ba? Lagi. Ikaw na sip! Kinsa may aling ana? Dong, ikaw man dong! Ikaw man dong! Ha? Pinaya na ako. Ikaw na sip! Nailag pa na sip! Uy. Pinaya na ako. Kasul ko na sip! Hala, kusog kayo. Ari na ulang lagi na. Arinula man ate. Sip, ni silaom sip oh, ni silaom sip. Murag na! Ilaw. Ano man na sip? Ano man na dong? Dong! Ano tawag na dong? Di ko kayo may nagaling anak! Sige haling ani. Dong! Ay! Yung tanan na ng gasol. Si. Kinsa may galing na dong? Pinaya na ako. Ha? Pinaya na ako. Wala nang patay na dong! Di pinaya na ako. Ligo pa ko! Tinulang hindi! Amars kayo! Ano ka sip? Dili man dito ron na sa kuan. Asa dai? Gasunig ba? Tudong ay! Hindi ka paghaling! Pinaya na ako. Sa man dai bubuit eh. Dito ako pit. Ah! Nan unsa na kusog kayo? Cookie ay! Yung ka na niya paghaling! Hindi wala na. Ang nasunog ang floor mat oh. Sure ba? Sunog jud sir. Minsan ito paghaling ni... Bro, nalanay oh. Tatawa dito. Ang imong lutuanan. Tara, sila ako balik ship. Antay. Antay oh, ang orange, ang kuan. Ang murag ang tubo may nalanay ship. Bang! It's a prank! It's a prank! It's a prank! Amars kayo! Di ka day! Ginula ko lang ka to sa dahil baho kayo. Nauputa ko sa kumbaba. Dahil lami. Ha, ang usa? Iya dito mo gisablay day. Nasulod sa kumbaba. Wala gamay-gamay ka kabo bukat yung balde. Ano ko gamay na tunga. Hilo kayo. Kaya na, please. Yeah!